Hi mga karon bell, kumusta? Mura jud na nga kay natagbo kog pangitaan ni. Wala sa punuan ug wala sa merkado duol sa mua so naabot kog carbon. Sa 62 ang ato nagasto karon kay carbon price ang langka 40, luya 5, tamatis 3, bombay 5, ahos 2, sili 2 ug buwad 5. So obvious kaayo ang atong putahe karon kay langka nga gitunuan, gigisa siya og gikilaw. Of course, hiniwa na siya daan pagpalit namo sa ato siya hugasan og tarong sa tubig, hugasan og suka unya halapuan nato 3 to 5 minutes sad ang langka. Sa balig 40 nga nangka, duha na ka putahit, katunga gigisa ang katunga kilaw. Unya sa pagisa niya basic ra ahos, bombay, tamatis, luya, nya imo sa ukay-ukayon pahumot-humuton sa nimo ilunod na dayon to nimo ang tong gilapuan nga nangka. Tabuni sa nya after 15 seconds imo na ditong sang sabwan sa gata. Inigbukal na, timplahan na nimo asin, bitsin, or pepper according to your taste. Yang nagdagbida na to ang langka man in Tagalog, yan langka in Cebuano, jackfruit in English, scientific name niya kay Artocarpus heterophyllus. Vitamins niya nga makuha kay higher pa sa makuha nimo sa apple, apricot, bananas, and avocados. Fiber, protein, vitamin C, B, vitamins, and potassium. So, kung naaani nga mga nutrients, makahelp siya mo manage your weight loss and blood sugar, promote healthy skin, and keep your heart healthy. Ug di ra ka na, napay folate, niacin, riboflavin, potassium, and magnesium. Super solid sa 62 pesos ra. Happy lunch everyone! Mao kinaron Gums!